Matthew chapter 4 and verse number 19. Kung nanas, amen? Tanang manindog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Matthew chapter 4 and verse 19. And he saith unto them, siyempre si Kristo nagastorya diri nga ni Peter ug Andrew. And he saith unto them, follow me, and I will make you fishers of men. Ug siya nagaingon nga to kanila, sunod kanako, ug ako magahimo kaninyo nga mga mangingista ug mga tao. Now go with me to John chapter 21. What we just read, atong gibasa diri maong sinugdanan sa training diya sa kinabuhi ni Peter. Si Kristo nagtawag ni Peter, o kinang sinugdanan sa iyang panahon uban ni Kristo. 3 years, we could say, ang Bible school, ang Bible training ni Peter, nag-uban siya ni Kristo o ang laing mga disciples sa tuluka tuig kapin. And now we're going to go all the way to the end of the story, human sa pagkabanhaw ni Kristo. John chapter 21 and verse 15, kinang katapusan sa training, sa kinabuhi ni Simon Peter. John chapter 21 verse 15, so when they had dined, Jesus saith to Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than these? Nagkastori siya kabayan sa mga isda, na iguma ba ka kanako, labaw ni ining ang mga isda. Kay si Peter, usa ka mga isda, na iguma siya sa pagpangisda. He saith unto him, yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, feed my lambs. He saith to him again the second time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? He saith unto him, yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, I lost my place. He saith unto him, feed my sheep. He saith unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Peter was grieved because he said unto him the third time, lovest thou me? And he said unto him, Lord, thou knowest all things. Thou knowest that I love thee. Jesus saith unto him, feed my sheep. Bisaya. Busa, sa diha nga sila nakakaon na, si Jesus nag-iingon nga to ni Simon Pedro, Simon, lalaki na anak ni Jonas, nagahigugma ka ba kanako, labaw pa ni ini? Siya nag-iingon nga to kaniya, oo, Ginoo, ikaw nahibalo nga ako naghigugma kanimo. Siya nag-iingon nga to kaniya, pakana ang akong nating mga karnero. Siya nag-iingon nga to kaniya pag-usab sa ikaduha nga higayon. Simon, lalaki na anak ni Jonas, nagahigugma ka ba kanako? Siya nag-iingon nga to kaniya, oo, Ginoo, ikaw nahibalo nga ako naghigugma kanimo. Siya nag-iingon nga to kaniya, pagkana ang akong mga karnero. Siya nag-iingon nga to kaniya sa ikatulo nga higayon. Simon, lalaki na anak ni Jonas, nagahigugma ka ba kanako? Si Pedro nasubo tungod kay siya miingon kaniya sa ikatulo nga higayon, nagahigugma ka ba kanako? Ug siya miingon nga to kaniya, Ginoo, ikaw nahibalo sa tanan nga mga butang, ikaw nahibalo nga ako naghigugma kanimo. Si Jesus nagaingon nga to kaniya, pakana ang akong mga karnero. So my message this morning is a simple question. Are you involved in the work of God? Nag-apil ba ka sa buluhaton sa Diyos? Are you involved in the work of God? Wala ko nang tanat, naluwas pa ka, naglaon ko nga naluwas na ka. Pero most of us, murag, kitang tanan naluwas na. So ako nang tanat, kung naluwas na ka, nag-apil ba ka? Naga-apil? Eksakto ba? Naga-apil ba ka sa buluhaton sa Diyos? Are you involved in the work of God? Magampo na ta, tayo ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, I need your help right now. Ginoo, kinahanglan ko sa imong tabang. Kanang ko mo tabang sa among mga membro karon, sa atong mga tao dere. Ginoo, mga ko sa imong tabang. I ask, Lord, you'd help me as I preach. Lord, would you fill me with your spirit? Dear God, I can't preach on my own, and I wouldn't want to try, but would you please, God, stir our hearts? Lord, would you wrestle with us this morning? Lord, if we're
resisting your will? Would you wrestle with us this morning like we learned in Sunday school? Would you strive with us? Dear Heavenly Father, would you fill me with your Spirit? God, help us, Lord. We need you. Thank you, Lord, for the good crowd of folks here this morning. I pray, Lord, you'd speak to every heart. Help us, we pray, in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong mga teksto karumbuntag, nakita na to ang kinatibuk-ang buluhaton sa Diyos diya sa duha ka simple nga hulagway. Ang tibok work of God, ang tibok buluhaton sa Diyos, it's all here. Two simple pictures. Duha ka simple nga hulagway, gigamit ni Jesus. Panaglitan, gigamit ni Jesus. Two simple pictures. O silang duha magikan sa story sa kinabuhi ni Peter. The first story atong gibasa una gikan sa Matthew chapter 4 kana nahitabo sa sinugdanan gayud sa Sabi si Kristo nagtawag ni Peter. Si Peter usa ka mangingista. Naigugma siya sa dagat. He was a fisherman on the Sea of Galilee. And naigugma siya sa iyang trabaho. Naigugma siya sa pagpangista. Naigugma siya sa dagat. Naigugma siya nagsakay sa ilang barko. He loved it all. And Jesus came to him and said, "Follow me. Sunod kanako. Biyaa ang imong barko. Biyaa ang imong panginabuhi o sunda ko." This was the beginning of what we would call today Peter's Bible College training. Sama ni sa Bible Institute. Pero kinsa manggurang teacher? Si Jesus Kristo mismo. How would you like to be in that class? Si Kristo stricto kayo. Wala siya written test, pero stricto kayo siya. Stricto. How many times did Jesus say, "Oh, ye of little faith"? Gamay kayo inyong pagtuo. Uy, sakit. But Jesus comes to Peter. Si Peter, usa ka mangingista. Kuskan, lig-on, strong, nanad siya sa kainit, sa adlaw, and all of the weather and the storms, and nag-experience siya sa tanan. Si Peter nakasabot sa fishing, pagpangista. Sorry, we use the word managat. Nakasabot siya ni Ana. So Jesus, sadya siya, nagtawag ni Peter, naggamit siya sa hulagway, naggamit siya sa picture nga masabtan yun ni Peter. O masabtan yun ni Andrew. He said, "Sunod kanako, ug ako magahimo kaninyo nga mga mangingisda ug mga tao." Unsa man niyang mangingisda ug mga tao? Siyempre, ang fishing for men, ang mga isda maong picture sa mga taong nga wala naluwas. Ang tao nga nawala. Ang tao nga kinahanglan pa maluwas. Ang Biblia nag-iyon sa 2 Corinthians chapter 4 verse 3, "But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost." Apan ko nang among maayong balita natago, kini natago nga to kanila nga wala. Pagkaluoy sa pulong, nawala. Have you ever been lost? Nawala ba? Makahadlok gayud, di ba? O kanang pulong gigamit sa Diyos para sa mga tao nga wa kabalo sa saktong dalan sa kalawasan. Ang taong wala nahibalo sa saktong dalan. Dari sa kalibutan nahisalaag ra. Diya sa ilang kinabuhi mangita sa saktong dalan. Nawala. Walay giya o walay tabang. Pagkaluoy. O kanang kahimtang sa kadaghanan sa mga tao nga atong makitaan matagadlaw. Nawala. Wa kabalo sa padulong. Wala kabalo unsay sakto paagi sa kinabuhi. Nawala. Pero dili sila nawala lang. Ang Biblia nagayon nga sila silang malaglag. Padulong sila sa kalaglagan. Paminaw nini nga verse 1 Corinthians 1:18, "For the preaching of the cross is to them that perish foolishness,
But unto us which are saved, it is the power of God. Kaya ang pagwali sa krus, alang kanila nga mga laglag, binuwang. Apan nganhi kanato nga nangaluwas, kinimao ang gahom sa Diyos. Truth Baptist Church, kanang kumupainomdom ninyo karong buntag, na doa lang ka grupo sa tao sa kalibutan, kita nga nangaluwas, ug sila nga mga laglag. Kanara, ang mga tao naluwas, o ang tao padulong sa kalaglagan sa impyerno hangtod sa kanturan. Usay kita mo kanta sa song, ipalingkawas na ang mga laglag, gikan sa kadaot sa gawa sila, pagpakabana na sana nga pukan, iwali na si Jesus kanila, ipalingkawas na ang mga laglag, maluloy uns Kristo, moluwas siya. That's what Jesus was talking about with Peter. He says, Peter, karon kabalo ka unsa ang pagkuha sa mga ista. Pero kung ikaw mo sunod ka nako, ako maghimo nimo nga uska mga ngista sa mga tao. Sa mga ikaw nga nagbira sa mga ista gikan sa dagat, kana kung ikaw mo bira sa mga tao gikan sa kalaglagan sa sala. We're talking this morning about the work of God, ang buluhaton sa Diyos. Ang tibuok buluhaton sa Diyos diha sa duha ka simple kayo nga paraglitan, simple kayo nga hulagway. Una, nakita na to diri. Si Kristo nagtawag ni Peter and he said, kung ikaw mo sunod ka nako, ako maghimo nimo nga usa ka soul winner. Ang tao nga nagdawa sa kaluwasan gikan ni Jesus o mag-share sa uban. The work of soul winning. The work of sharing the gospel. Dayon mobot ta sa ikaduha na panaglitan. Una, si Kristo nagtawag niya. He said, follow me. And if you follow me, I will make you a soul winner. Watch now, we don't make ourselves soul winners. That's Jesus' work. But he said, kung ikaw mo sunod nako, ako mo himo kanimo. Nga usa ka, mangingista, ug tao. But then we come to the end of Peter's time. Not the end of Peter's life, but the end of his time with Jesus. 3 years kapin, naguban siya ni Kristo. Dayon may sigurado kung mainumdum si Judas, nagbudhi ni Jesus Kristo, nagdala sa grupo sa sundalo dito sa Garden of Gethsemane. Si Peter nagkuha sa iyang espada, nagatake nila. Si Jesus nagyong hipos ang imong espada. Dayon sa diya, si Peter nag-realize, si Kristo dili mo tuwa akong makigaway. Naglaya siya, nagbiya siya ni Jesus. Murag na inumdum ka. Human nga siya naglayas. Si Peter nagsunod ni Jesus, pero gikan sa layo, nagbantay, nagsunod. O samtang si Jesus nasalud sa balay ni Caiaphas, Peter denied his Savior 3 times. Si Peter naglimod sa iyang manuluwas, ikatulog. He said, I don't know that man. Wa ko makaila kaniya. And then the Bible says the rooster crowed. Nalimot ko sa pulong sa crow. It's a really hard word. Huh? Can I just say cock-a-doodle-doo like we do in English? In English we say cock-a-doodle-doo. Maka-imagine ba ka sa feelings ni Peter? Sa diyang nag-realize siya, napakyas ko sa akong Ginoo. Akong naging di gyud ko mo biyat nimo. Kung mamatay ko, ako mag-uban nimo hangtod sa kamatayhon. Dayon diha sa panahon sa kahadlok, ikatulog. Wa ko kailan niya. Ang Biblia nagingon siya ni gawas ug naghilak na mapait. He wept bitterly. Can you imagine how discouraged he must have felt? Unsay pulo sa akong kinabuhi karon? Naglimot ko ni Jesus. Ako uska mapakyason na lang.
You ever have that feeling? Akong kinabuhi, way pulos, mapakyason rako, kanunay mapakyas. Dayon, si Kristo, ang Domingo niabot, o si Kristo nabanhaw, gikan sa mga patay. O si Peter, ang tanan lain mga disciples, mga tinunan, nakakita ni Jesus Kristo, and they knew He was alive. And then, the days passed. O bisan si Peter nahibalo, na si Kristo nabanhaw na-discourage gyapon siya sa iyang kapakyasan. O kita po usahay samat niya na. Kabalo ta nga gipasaylot ta sa Ginoo, pero sa atong kaugalingon, wala pa nagpasaylot gayud sa atong kaugalingon. You ever been there? Kabalo ko ang Diyos nagpasaylot nako, pero ako nahinawain pa sa akong kaugalingon. You ever been there? That's where Peter was. Na-discourage gayud siya. Bisan si Kristo nabanhaw, na-discourage gyapon siya kabayan sa iyang kapakyasan ug nag-decision siya. Do you know what? Si Kristo dili na makagamit na kumubalik na mangista ko pag-usap kana na lang. Kabalo ko kabayan, hanas ko niya na akong kinabuhi para sa buluhaton sa Dios, what nay pulos. Mubalik na ko sa pagpangista. And then Jesus came. Si Jesus niadto ngadto sa baybay aron magtagbo ni Peter. Kay si Kristo wala pa nag-undang kaniya. Aren't you glad ang Diyos dili mo undang ka na ato? Kita balik-balik masayop. Ug sama sa atong nakatunan sa Sunday School, ang balang espiritu makigbisog gihapon. Maglihok gihapon sa atong kinabuhi, magtunok gihapon sa atong kasing-kasing. Si Jesus nagtagbo ni Peter diha sa baybay aron pahimutang kaniya diha sa buluhaton sa Dios pag-usab. Apan kining panahon na si Jesus naggamit sa lain hulagway, dili siya magsulti ako maghimo nimong mangingista og tao, because Peter had already done that. Peter had already preached. Nagwali na siya, nagato siya nagwali. Nay mayong balitang maluluwas na diri. He'd already preached. He'd already learned that. Si Kristo naggamit sa lain hulagway. This time si Jesus nagiyon ni Peter. Peter, feed my sheep. Peter, pakan-a ang akong. Stop laughing at the pastor. Come on, wala yung respeto sa pastor. Do you know what? I'm not gonna feed the sheep anymore. Wag ko ipakikabayan ninyo. Kamong tanan nagkatawa, magbalin diri, magwali ko sa mga tao diri. Si Jesus nagyan ni Peter, pakan-a ang akong mga karnero. Siyempre, ang isda, niya nga picture sa sinugdanang isda, mga picture sa mga tao nga nawala dito sa dagat sa sala, kinahanglan pamaluwas diri. Siyempre, ang mga karnero, mga picture sa mga tao nga naluwas na, nagapil na sila sa Church of God, nagapil na sila sa iglesia ni sugod ni Kristo. The church, sa dagang lugar sa Biblia, ang church, ang iglesia, gitawag ang panon sa Diyos. The flock of God. Si Kristo, sa iyang panahon, dari sa kalibutan, balik-balik siya nag-story kabayan sa iyang mga karnero. That's us. Ang katauhan sa Diyos. Jesus said in John 10:14, I am the good shepherd and know my sheep, and am known of mine. Ako maong maayong magbalantay ug nakaila sa akong mga karnero ug nailhan sa mga akwa. Dayon mobot na ta sa katapusan sa training ni Peter. Si Jesus hapit na mo balik sa langit just pipila ka adlaw. Mohatag siya sa final great commission siya mosugod nila pagwali sa mayong balita ngadto sa tanan, and at the very end Jesus says to Peter, ako nagtulo na nimo kabayan sa pagpangista sa mga tao. Pero karon kinahanglan ko nga ikaw maghimo sa sunod lakang sa pagtubo sa imong Christian life. I need you to take that next step, and I need you to feed my sheep. We just read in John 10:14, it's my sheep. And then Jesus didn't say, watch me, He didn't say feed the sheep. He said feed my sheep. Pagkan-a ang akong mga karnero.
When I stand up to preach the Word of God to you, I'm not feeding my sheep, I'm feeding His sheep. Now, I love you, naiguma ko ninyo, and in a way, I say, kamo ang ako mga membro, pero nakasabot ko sa kamatuoran, kamo iya kaniya. Bugat kayong responsibilidad sa pastor o ni bisang kinsalain nga motudlo o mawali sa pulong sa Dios. Kay ang tao nga atong walihan, mao ang karnero sa Dios, dili akong karnero. But in these two simple illustrations, watch me now. Diha nining duha ka simple nga panaglitan, duha ka simple nga hulagway, mga picture. Makit-an na to ang tibuok buluhaton sa Diyos. Wifey, are we ready with those two red ones? Yeah, and start with the top. I forgot to read what I wrote at the top. Can I see it? I was typing while Brother Michael was song leading. O siya nagdalit-dalit gyura aron ma-stress ko sa opisina. Add to this in two illustrations. Ang tibok buluhaton sa Diyos, makita na to diha sa duha ka panaglitan. First, Jesus said, be a fisher of men. Or we could say, rescue the perishing. Ipalingkawas ang mga laglag. And then number 2, he said, feed my sheep. What does it mean? Pagkana ang karnero sa Diyos. Study God's Word and teach it to my people. Pagtuon sa pulong sa Diyos aron makatudlo kaniya na ngato sa mga katawhan. Ngato sa katawhan sa Diyos. Be a fisher of men. Feed my sheep. Be a fisher of men. Feed my sheep. I can't talk today. We have feeder and feed my ship. But you need a ship to go fishing. So nakoy rasa malibog. Swerte gayud mo nga imong pastor dalit-dalit masuko kung kamo mo katawan ako. Be a fisher of men. And by the way, wala ko'y respeto para sa pastor nga dalit makakatawa sa iyang kaugalingon kung masayop siya. Don't ever get so serious about yourself kung ngay tao dali masukong ang tao nagkatawan ako. Unsay klase sa tao? Wala rasa masuko. Just saying. Don't get mad when people laugh at you. Now watch here. Kining duha dere. Kini ang tibuok buluhaton sa Dios. Get people saved, teach them God's Word. You say, well, Pastor Mike, napailain. Nope, that's it right there. Kanang duha. Na siyempre, naidaghang importante yung mga butang atong buhaton diri sa Oscar Church nga magsuporta kining duha. Pero kining duha maong buluhaton sa Diyos. We have offerings. We count the offerings. We have bookkeeping. Magkwenta mi sa tanan gasto aron we know exactly kini ang money niabot gikan sa offering, kini ang atong mga gasto, magkwenta ta sa tanan. Pero dili ka na ang buluhaton sa Dios, kana nagsuporta sa buluhaton sa Dios. Kinahanglan ta mo bayad sa electric bill, kinahanglan ta mo bayad sa water bill, kinahanglan mo bayad para sa lain-lain bahin sa ministry. Pero ang buluhaton sa Dios diri man. That's the work of God. Get people saved. Siyempre sa tunga, kinahanglan magpabaptismo nila and then teach them the Word of God. That's it. That's it. The Bible says in Revelation chapter 2 verse 5, remember therefore from whence thou art fallen and repent and do the first works. Busa hinumdumi diin nagsugod nga ikaw napukan og paghinusol og buhata ang una nga mga buluhaton. That's this right here. Pinakauna, pinaka-importante, ang mga prioridad sa buluhaton sa Diyos. Be a fisher of men. And once people are saved, teach the Word of God. Oh, we have na mga babae mo tabang sa nursery. Importante gayud ka na. Salamat sa Ginoo para sa matag tao mo tabang sa nursery. Kaya kung wala yung nursery, maka-imagine ka diri kung nasi Hannah o Joseph diri karon. Maka-imagine ba ka? Walay tao maminaw na ko kay si Joseph mag-smile. Huwag kumong tanan, mag-ana.
Paglantaw ni Joseph, dayon si Hannah magpagwapa. O walay tama minaw. Dayon siya mangayog snack, o magmugot kay walay tamo hatag. Hannah has this new thing now. Kung masuko siya, mangayo siya, lumilian siya mag-anak. Oh, mas dili, madawa. Don't you laugh at my daughter if she does that. She gets spanked for that. So kung ikaw mo katawa, dahil bunalan siya, ikaw ang nasayop. Don't laugh at her. She gets... By the way, parents, never reward bad behavior. Nakasabot mo ni Ana? Ayaw gayod? Never? Ayaw gayod, pagganti o maot nga batasan. Saptan ba or sayop ka na? Sayop gamay. Never reward. Kung maot ang batasan sa bata, ayaw paghatag niya og candy. Oh, ayaw paghilak. Uy, ako'y candy pa rin. Unsa ba na? Sa sunod panahon, ganan siya og candy. Unsa yung buhaton? Kay last time imong gihatag kaniya ang candy. Never reward bad behavior. How'd I get way over there? That's not part of the outline. We're preaching about fishers of men. First works. Oh, nursery. That's right. We need a nursery. But watch. The nursery is not the work of God. The nursery supports the work of God. It's important. Importante kaayo. Pero kini ang buluhaton sa Diyos. Sabtan ninyo. Sabtan ninyo. This morning, as we look at these two things, kanang kung maghatag kaninyo sa duha ka simpleng statements. Panultihon basin? Two statements this morning, both Visayan. Two statements kabahin sa buluhaton sa Diyos kibase niining duha ka statements diri. Statement number 1, Ma'am Ruth. Statement number 1, mga conclusion basin gikan niining truth. Statement number 1, ang pagtabang sa mga tao mao ang tibuok nga buluhaton sa Diyos. Have you noticed something here? Both of these are about people. Silang duha nailabot sa pagtabang sa tao. Kini mo tabang ta sa tao, wala pa naluwas aron sila makadungog sa mayong balita og naluwas. Kini mo tabang sa mga tao, naluwas na pero kinahanglan pa mo tubo. Pero tao man. Ang pagtabang sa mga tao mao ang tibuok nga buluhaton sa Diyos. Is there a mao in there or did I skip it? Mao. Mao. Just write it in, it's okay. Ang activity, listen to me now. Bisan unsay activity nga dili mo tabang sa tao, dili man ang buluhaton sa Diyos. May daghang butang nga gitawag, oh, church activity. But if it's not helping people, it's not the work of God. Are you listening? That's why sa among church, kung naay activity, naay pagwali. Dili lingaw-lingaw raw. Okay naman ang lingaw-lingaw. Pero ang lingaw-lingaw, dili mo patubo sa Kristohanon. Ang lingaw-lingaw, dili magpalikon sa pagtuo. Naay lingaw-lingaw, aron ang mga tao ganang mopil, aron ako makawali kanila. Amen? Kinsa nakapil sa camp? Nindo ang camp? Hangtod si Pastor Mike nagtindog nagwali kabayan sa Red Marker Christians. Agay! The entire work of God in two illustrations. You ready? Save the fish, feed the sheep. The fish are the lost people. The sheep are the saved people. But it's people. People. Bisan unsa nga atong buhaton, ang katuyuan maong pagtabang sa tao, that is the work of God. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kaya ang Diyos nahigugma pag-ayo sa kalibutan. We're getting ready to restart our Bible Institute. Mutudlo mi sa pulong sa Diyos, mutudlo sa English. Mutabang sa atong mga students aron sila mutubo. But kung ang atong Bible Institute dili mo tumong nga ang mga students mahigugma sa ubang tao, nagpakyas na gayud ta. Are you listening to me? The work of God is loving people. Ang buluhaton sa Diyos maong paghigugma sa uban.
May I say, walay dapit diya sa buluhaton sa Diyos alang sa mga tao nga dalo. Kung hakog ka, wakay labot sa buluhaton sa Diyos, dali ka malipay. Kung ganahan kang pagagamiton diha sa buluhaton sa Diyos, katuna nga mahigugma sa mga tao. Truth Baptist Church, let's love people. Yes, kitang tanan kanunay magbarog para sa pagkamatarong, pero samtang nagtindog siya para sa kamaturan sa pulong sa Diyos, kinahanglan ta mahigugma sa mga tao. The Bible says, speaking the truth in love. Undang yang paghuno-huna, kabahin sa imong kaugalingon, o higugmaa ang uban. We think about ourselves too much. Kanunay maghuno-huna, nga naman ang tao, wala naghatag na ako, wala nag-invite na ako, nga naman ako. That's not the ministry. The ministry's people, others. And by the way, dili gayud ka makakaplag sa kalipay, tinod kalipay, hangtod, mag-decision ka nga maghuno-huna o maghigugma sa uban. Ang tinod kalipay, dili maggikan sa mga tao, dili ang resulta nga sa lain tao nga nahigugma nimo. Ang tinod kalipay, maggikan sa imong paghigugma sa uban. I feel like I messed up the grammar, but y'all understood. Nakasabot. Can I ask, who do you love? Kinsa imong gihigugma? Well, let me put it this way. What makes you cry? Kung maghila ka para sa imong problema o problema sa uban. It's okay to pray to cry about your own problems, but do you ever cry for anybody else's problem? Kanusang last ikaw naghilak tungod sa kasakitan o problema nga nasa kinabuhi sa uban? Kung ikaw magsulti, wala kay gugma. Ouch. Pastor Mike, natro kaayo ang kadalo para sa tao, tinuod. Kitang tanan sa dihang natawo ta, napuno ta sa kadalo. Have you all noticed? Si Hannah cute kaayo, pero hakog gyud siya. You say, Pastor Mike, she's just a baby. Yup, she's selfish. Hannah thinks the whole world is about Hannah. And we're going to teach her that's not true. Kung dili siya ganang mukuha sa, for some reason Hannah's gotten preached about a lot recently. Kung dili siya mukuha sa ang gusto, unsa ang buhaton. It's funny. Kahapon sa nagandami na hapon. Ako niya to sa among kwarto aron mukuha sa akong baso. Nibalik ko, si Hannah naglingko sa iyang chair, nagfussy ni Mama Ruth. Sa diha, ako nagsulot sa kusina. Hay! Kaya nga naman, siya nahibalo ang iyang papa nana. Mama Ruth looked at her and said, wow, makapugong ka kung nasi daddy. By the way, you say they're just kids. They can control themselves if we will teach them to. Bata ra siya, tudloi siya ang saktong paagi sa kinabuhi. Man, we got a lot of preaching about child rearing today. Nindog yun karon. Wako kabalo. Wala dari sa outline, just nindot. Natro kaayong kadalo sa atong kinabuhi. Sometimes we say, well, Pastor Mike, I don't know how to love people. Walk with God. Paglakaw uban sa Diyos. Basaha ang imong Biblia matagadlaw. Pag-ampong matagadlaw. Ug siya magbag-o sa imong batasan. Aron may gugma ka sa uban, dili sa imong kaugalingon lang. I told our young people at camp, I said, naidaghang tao naluwas, Kristohanong gyud. Ug na sila theme song, priyo-priyo sa theme song ni Barney. Kinsa kabalo Barney the Purple Dinosaur, by the way. I don't watch Barney the Purple Dinosaur. I believe he's gonna die and go to hell, alright? Pero kabalo mo sa song ni Barney? I love you, you love me.
We're a happy family. Nainom mo niya na? That's Flory's favorite. Mukanta siya mata gabi, so dali pa siya matulog. Jolette's like, be quiet, magsulay ko matulog. And si Flory, I love you. Dagang Kristohanong sama niya na. Pero ang ilang song sama ni, ang ilang song lahi gamay. Sila mo kanta, I love me, why doesn't everyone else love me? Ay dagang tao sama niya na. Nga wala ka naiguman ako. Maybe because you're a brat. Maldita ka. Maldito ka. Pasing ka na. Learn to love people. Katuna ang paghigugma sa uban. Walk with God. Number one, we're talking about the work of God. Nag-study ta kabayan sa buluhaton sa Diyos. The whole work of God. Be a fisher of men, feed my sheep. That's the work of God. Everything else is support. Ang tanan lain nag-support ta sa work of God, pero kini kayo ang work of God. Save the fish, feed the sheep. Number one, we said ang pagtabang sa mga tao mao ang tibuok nga buluhaton sa Diyos. Number two, Ma'am Ruth. Watch now. Ang pagkuha sa isda nagauna sa pagpakaon sa karnero. Si Jesus wala nagsugod ni Peter nga magpakaon sa karnero hangtod una siya nakakaton sa pagpangista sa mga tao. Sakto ba akong grammar? I want to point something out to our church this morning because I think some Christians are confused about this. Diyan sa kinabuhi ni Peter, being a fisher of men was the first step of serving God, not the last step. Para ni Peter, ang pagpangista sa mga tao, maong unang lakang diya sa pagpangalagat sa Ginoo, dili ang katapusang lakang. Naidagang Kristohano sa kalibutan karon na idea nga ang sowing kana ang final step kung naluwas na ko dayon magsimba ko dayon magtubog after many years kung nagtubog nagayud ko ready na ko magsangyaw kabayan ni Kristo. That's not what the Bible teaches. Jesus said, Peter, follow me and I'll make you a fisher of men. When? Now. Say, Pastor Mike, can you prove that? Yes, I can. Go to Luke chapter 5 verse 10. Dali sa Luke chapter 5 na ipareho nga story kabayan sa panahon si Kristo nagtawag ni Peter and Andrew dayon si James ug si John. Diri nag-story siya ni James ug John. Una siya nagtawag ni Peter, dayon nagtawag siya ni James ug John. Tanaw ang pulong gigamit niya sa Luke chapter 5 verse 10. Nagtawag siya ni James and John. Una si Peter, dayon si James and John. Dayon tanaw ang unsa na itabo sunod. Luke chapter 5 verse 10. Kuna na say amen? And so was also James and John, the sons of Zebedee, which were partners with Simon. And Jesus said unto Simon, Fear not, from henceforth thou shalt catch men. Nasabtan ba ninyo ang lalo nga pulong henceforth? Kung wala, ayaw kaulaw, dakang Amerikano pod wa kabalo, lalong gyud na. Ang pulong henceforth, sakto gayud ang ilang pagka-translate, sukad karon. Henceforth. Hence means sugod karon, and forth means going forward. Sukad karon, ikaw mo, what did I use the word there? Ikaw mangista og mga tao. Unsang unang lakang, si Peter nagtawa sa tawag ni Jesus, indiretso si Kristo nagingon, karon ikaw mahimong fisher of men. It wasn't the last thing, it was the beginning. Listen to me very carefully. Ang pag-soul winning, dili ang sinugdanan sa pagpangalagat sa Ginoo. I'm sorry. Nasabi ko, ang soul winning mao ang sinugdanan sa pagpangalagat sa Ginoo, dili ang katapusan, dili ang kinatumyan. Kung dili ka usa ka soul winner, listen. Kung dili ka mag-share sa uban sa kaluwasan,
wala pa ka nagsugod diha sa buluhaton sa Diyos. You haven't started. You haven't started. Follow me and I will make you fishers of men. Sunod ka na ako, ug ako magahimo kaninyo nga mga mangingista ug mga tao. I'm going to make a strong statement right here, and if people get mad, that's okay. I'm going to say it because it's in the Bible. If a Christian is not fishing for men, he's not following Christ. You say, well, Pastor Mike, Jesus hasn't made me a fisherman yet. Si Kristo wala pa naghimo na ko nga usa ka mangingista. I have a song for you. Jesus never fails. Jesus never fails. Heaven and earth may pass away, but Jesus never fails. So I have a question. Does Jesus fail? Mapakyas pa ni Jesus? Talk to me now. Mapakyas ba si Jesus? Di good. Mapakyas pa ang tao? Okay, so si Kristo nagingon, follow me, ug ako mohimo kanimo. So kung wala siya naghimo kanako nga us ka mangingista sa tao, kana nagpruweba wala ko nagsunod kay si Kristo dali gayon mapakyas. Klaro ba? Jesus never fails. So I ask, are you a fisher of men? Kanusang last ikaw nagsulay, nag-share sa kaluwasan sa uban. Matag simana, Sabado sa buntag, magsawanin ta. Domingo human sa service, magsawanin ang uban, ang mga tao mo kuig ni Brother Michael, ni Ate Gillette, magsawanin. Say, well, Pastor Mike, ako dali makahimo niya na sa akong schedule. Okay, then when do you tell people about Jesus? Now, I want to ask a simple question. Nainumnum ba ka mo sa story? Matthew chapter 10. Si Peter, gitawag ni Kristo sa Matthew chapter 4. Tunga-tunga sa chapter. Dayon Matthew 5, 6, and 7 is the famous Sermon on the Mount. 3 chapters is one sermon. So dalit daghang adlaw, one day lang ka na. And then you have two more days of stories, chapters of stories. Wala ta kabalo exactly, but it wasn't very long. Matthew 4 to Matthew 10 was just a few days or weeks at the most. Sabta niyo ka na. In Matthew chapter 10, si Jesus nagsugo sa 12 disciples, 12 apostles, kamong tanan mo ato og magwali karon. Og silang tanan ni ato og nagwali. Do y'all know this story? Kung si Peter nakadungog sa sugot ni Kristo, maato ka mo magwali, dayon ako mo sunod magwali pud ko sa lain-lain lugar, sunod ninyo. Kung si Peter nakadungog sa sugot ni Kristo, siya nagsulti, di ko. Jesus said, kamong 12, ato na mo. Pagwali sa mayong balita sa gingharian, ang kaluwasan sa Diyos, anana dari, ako nana, ako manluluwas. Preach! And Peter says, di ko. Would it be fair to call Peter a disciple of Jesus if he didn't obey Jesus' commandment? No, when he says no, sadya siya nagdumili nga mosunod sa sugo, nagresign siya gikan sa pagka-discipleship. Pero naidaghang tao naluwas na karon, o kung si Kristo nagingon, kung naluwas ka, kinalang ka magsulti sa uban, o sila mo sulidi ko. Pero sila mag-convince sa ilang kaugalingon. Pero ako ang tigsunod ni Kristo. Mao ba? Mao ba? Kung naluwas na ka, pero dili ka mag-share kabayan sa kaluwasan, unsa-un lagi nga ikaw nagtawag sa imong kaugalingon, tigsunod ni Kristo. Welcome to Truth Baptist Church. Naidaghang Kristohanon sa akong kalibutan karon. Watch now. Nga dili ganahan mo sunod ni Kristo ug magsangyaw kabayan sa kaluwasan. Pero daghan sila. Ganahan magpagkaon sa karnero bisan dili sila mo tuman diri.
Now, we don't have this in our church because we're still a young church. Pero nagdagang church sa US o diri sa Pilipinas. Oh, ganahan ko magtulo sa Sunday school class. Oh, pero mag-sewing ta sa Saturday. Ayaw na lang. So, magtulo. I just want to teach the Bible. I'd like to say this morning, if a Christian is not following Christ in the area of soul winning, he isn't qualified to feed the sheep. Something you're qualified, na ikatungod o abilidad. Kanang pasabot sa qualified, na ikatungod o na abilidad. Na abilidad meaning na igo ang iyang nakatunan. Na ikatungod means sakto ang iyang batasan. Kung Kristohanon, dili buot mo sunod ni Kristo diha sa pagpangista sa mga tao, wala gayud siya katungod nga motudlo sa pulong sa Diyos kay siya mismo wala nagsunod ni Kristo. Peter said, "Follow me as I follow Christ." Not Peter, I'm sorry, Paul. Paul said, "Pagsunod ka na ako, sama nga ako nagasunod ni Jesus." So, kung ako musulti, kamo, magsunod na ko, sama ko nagasunod ni Kristo. Kung wala ko nagasunod ni Kristo, o ikaw mo sunod na ko, ikaw po, dali mo sunod ni Kristo. So that's what I'm saying here. If a person's not following Jesus here, they can't feed the sheep because they're not following Jesus. Nagdagang tao, I'm not the type person. I've heard it in America. Nagstay mi sa balay, sa mga tao, sila nagsulti, "Oy, Brother Mike, di ko sama nimo, mahadlok yun ko magdul sa tao. Wag yun na ilhan nako, ako kailan nila. Maulaw ko modul nila sama nimo. Akong klase sa tao maghina-hinay, maghimo sa relasyon, dahil magtulo sa pulong sa Diyos. Fine, but you're not obeying. I heard an assistant pastor. It was funny. Ako nag-andam sa mensahe, sama ni ini. Kini nga klase sa mensahe, kabayan sa, if you follow Jesus, He will make you. The day before, ang assistant pastor nagingon nako, kanadali akong paagi, ang akong kinaiya, ang akong batasan, maghimo ko sa relasyon, dayon pipila ka simana, pipila ka bulan, magsulay ko, mag-share kabayan sa kaluwasan, dayon sa sunod buntag, ako nagwalay ni ini. Kung wala ka nagsangya, wala ka nagsunod ni Kristo. Ang iyang pastor, nagdol niya human sa mensahe, naging nindo ang mensahe, di ba? Sa nagtubag, di ko ganang mo story kabayan niya na. I think he was kidding. I'm not sure. Jesus said, "Follow me." Sunod ka na ako, ug ako maghimo nimo nga mangingista og tao. Si Kristo dili gayud mapakya. So kung wala pa ko nahimong mangingista og tao, akong problema dili siya. Dili ko makaangko nga ako nagsunod kaniya. Kay wala pa siya naghimo kanako. I just want to say this morning, if you want to feed the sheep, first you need to learn to catch the fish. Kung ganahan ka mo pagkaon sa karnero, sa laing taon na luwas, una, kinahanglan ka mo katon sa pagkuha sa mga isda. We're talking today about the work of God. Kinahanglan ta sa mga workers sa among church karon. But this is the work of God right here. People. Pero kini ang mag-una. So let me ask you a question. Are you willing to learn to share the gospel? Sa gahapon, nalipay-gayud ko ni Renya. Last week, nalipay-gayud ko ni Jacob. Si Renya ang mikuyog na ko gahapon. Si Jacob last week. And si Jacob nag-share sa tao last week, pero wala ko nakadoon kaya nag-story ko sa uban. Pero nakadoon ko si Renya gahapon. And na-encourage ko. I told somebody, I said, he sounds like Brother Michael. I can tell you on so ni Brother Michael. Naisama siya ni Brother Michael sa aking pagsangyaw. I was proud of him. He's learned to share the gospel. He's learned to share the gospel. So I want to ask you a question. Are you willing to let God make you a fisher of men? Buot pa ka mo tugo nga si Jesus, maghimo kanimo na usa ka mangangista og tao. I mean, let's just be honest. Kung makahimo si Rangel, sayon kayo. Joke lang. Joke lang. Are you willing
to be a fisher of men. And then, para ninyo nga soul winners na, kung ang adlaw mo but, o ang Diyos mo, hatag kanimo sa chance nga magtudlo, magpakaon sa karnero, will you be ready? Nagatubo ba ka sa imong kahibalo sa pulong sa Diyos? Nagabasa ba ka sa Biblia? Are you growing? Are you walking with God? Are you living right? We need workers. Jesus said the harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Kinahanglan ta sa mga workers. We need both. Pero kini ang una. So usang pastor just mo tindog mo wallet prang kagyod. If you're not sharing the gospel, you're not following Jesus. Coming to church and sitting in a chair is not serving God. That's Catholic doctrine. And we're not Catholics. Ang mga Katolika nagatudlo, basta lang magsimba ko, maglingkod na, nag-finish na ko sa akong buluhaton na lang sa Ginoo. Kini dili ang buluhaton sa Ginoo. Kini ang pagpaandam. Kini ang ang lugar diin kita maandam aron mo gawas ug mohimo sa buluhaton sa Dios. That is not serving God. But this is. Oh, that's terrible. Who folded this? Oh my goodness. What? Kinsang gutom. Kini ang buluhaton sa Diyos. Pwede ba kumuhatag nimo? Nay maayong balita sulod ya magsulti nimo kung unsa gitulo sa Biblia kabayan sa kaluwasan. Pwede ba kumangatanan nimo? I'm gonna ask anyway, so I don't care. Excuse me. Ayaw pagbantay pliog. And ang sulod diha nay mga upat ka butang, simple kayo. Upat ka butang kinahanglan masabtan nimo kung ganang ka maluwas. Pwede ba kung mag-share kanimo ka Dios kanang buluhaton sa Dios? Kanang buluhaton sa Dios. And you can do it. Nami mga batanon matag simana magsamyaw. Kung mga batanon makahimo niyana, kitang tanan makahimo niyana. Two simple illustrations. Tibok buluhaton sa Dios. Save the fish, feed the sheep. Save the fish, feed the sheep. On every head bowed, every eye closed, dugo namang ulo, piyong mat.